What's up mga tol? What's up? Banla TV here mga tol. At panibagong vlog na naman. Ang gagawin pa natin ngayon mga tol, ang button na to karon kay mag-gym tayo dito sa bahay. Ipapakita ko sa inyo bawat step by step. What? Umara siya mga tol. O dili na nato ni dugayon, dili na nato ni dugayon. Dili na nato ni dugayon mga tol. Sige, magsugod na ta. So pinakauna din mga tol, kay para dili siya mabigla ang imuhang lawas. Kay bisag permente na ka mag-exercise kung kuning ka, kung mag-alsa-alsa ni kag barbell diretso, medyo mabigla man siya, masakit na imong lawas, imong mga joint. Kay based in my experience, kung mag-exercise ko, masakit man ako mga joint. So permit din na ako ni nga pinakauna sa pagsuod enter na ko sa ipag-exercise, dapat yun mag-warm up sa una. Kay para ma-stretch niyo mo imong mga body parts ba? Sige, ang atong ikahan sa una kay mag-stretch sa ata. So na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sabot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Alabot. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sample. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dito siya mga tol, diri na dito sa taas din nag-video kay ngit-ngit kayo dito sa ubos. So wala ka plastaran sa akong cellphone. So continue tayo mga tol. Ang sunod nga warm up na to mga tol kay isabay man nato ning atong legs nato, ang atong paa pag exercise nato kay para pantay siya sa pagplaster sa atong pagdako sa atong muscle. So mo na ni ron warm up ta sa atong diri og diri sa likod. So ana atong warm up sa nato. 1 2 3 4 5 6 7 8 7 6 5 4 3 2 1. Ano nga tol, ana po diri. Ano ba? 1 ana. Kay medyo nag-zumba na tayo mga tol. Medyo exercise na to kay para dili gid mabigla ang atong lawas. Kay basig madaot atong lawas, lisod na lawas na bayay puhunan pagka panarbaho. So muna naman tol. Ano? 1 2 3 4 5 6 7 8 7 6 5 4 3 2 1. So, ang gagawin ito mga tol, stretch natin ito. Ano kayo? Join natin. So, i-alas natin ito. Yan natin. 1, 2, 3, 4. Para dito siya mga 1, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayaw na ilang mga tol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ano mga tol? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isa mga tol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Isa mga tol. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, pagkaman natin yung mga tol. Pagkaman natin. So, na-exercise na natin ang nakukuhan. So, pagkaman natin yung exercise. Pag, ayaw ko natin yung mga tol. Pag-dilig siya natin. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 4, 3, 2, 1. So, mga mga tol. Relax sa tag mga 30 seconds. Sugdan na din nato dahil ng pag-gym nato mga tol. Tara. So, ang una dahil sa lahat mga tol, ang pinakauna na akong exercise sa pag-gym na ako, pag-gym dire sa balay. So, mag-push up sa day ko, mag-push up. So, step din. Ipakita na ko sa inyo mga tol. So, karon mag-push up sa ata. Karon, sige. So, magpo-push up tayo mga tol, mga 20 ka push up mga tol. Hinenero na to mga tol, kaya basig mabigla gid atong lawas. So, sige, derga. 1 So, 20 to siya mga tol. 20 tapos relax din tag mga 30 seconds. Sunod na po din ta na procedure sa atong pag-gym.
procedure ba na? Oh, so step dai. Sige. Ko ta dali. So mao to dia. Naka-relax naman ta og mga 30 seconds. So magbubuhat mo tayo ng barbell. Ngayon mga tol. Naanis siya sa mga 20 kilos ang isa ni mga tol. So 40 ni siya tanan mo na alsa na to. Sige. Mga talo. Ani. Kaya pakita no gamay mga tol. Okay. 20 siya mga tol. 1 2 3 4 5 6 7. So 20 siya mga tol. Relax na buntag mga 20 seconds. O patuloy sa subaybay mga tol. Halina. So naka-relax na buntag mga 30 seconds mga tol. So padahin tag, hangak-hangak na ta kayo wala makita na ano lang eh. Sige. Padayon. 20 na siya po diri mga tol, 20. Ano? 1 2 3 4 5 6 7 8 mga tol. So relax na nato yun mga 10 seconds. So para ma-energy na po natong kuhan. So may episode to 5 6 7 8 9 10. So mana 10 seconds. Sabot. So ano ba? 1 So ito mga tol, mo relax sa budang mga 20 seconds. Tapos padayon na punta. So 20-20 ang bawat dire sa tuwang bawat kamot. So mana na mga tol. 20 so magkanto 20-20. So mo to siya mga tol, naka-relax na tawag mga na 30 seconds. So dire na po datong padakon. So wala man tay gamit, dire na lang gamit man kaning lamisa na gamay. So inaniaw na to mga tol. Ha? Mga 20 or 30 mga tol, kumakain nga 20 or 30. Sige, dahil na tayo. Naman talo. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 So, mo siya mga tol. 30, so magulat na butag, ay mag-relax na butag 30 seconds para makakuha ng energy, tapos balay na punta. So, kadto rin siya mga tol, wala din ako nasulti sa inyo ha, hindi ko nasabi sa inyo, na gagawin ko to na mga tol, ng murag procedure nga pag-exercise, ano sa pa na siya pag-sulti, in 1 hour mga tol, 1 hour tanan. So, mo to siya mga tol. So 1 hour, nagsugod ko mga, time check tayo mga tol. Nagsugod ko mga alas 6:40. So ang oras karon mga tol, dili niyo makita no. Ang oras karon kay alas 6:54. So nakabuhat na tawag mga tol. Gikan atong pag warm up hantod karon. So kuha na tawag mga 14 minutes. Diyan, pag umanday niya ato mga tol, balik na po atong pinakauna na akong gibuhat para padayon gapunta kay mora man toy mga kanang mga gamit diri atong balik-balikon kay mao may maigo sa atong muscle dire sa atong dire sa may ngana ni ambot lang. Oh, mora siya mga tol. Sige padayon ta kay na aksaya na tag oras. So, mao to siya mga tol, pag umanday ato, naman tatong para dire, ay medyo naka-warm up naman tag para dire. So, ibalik na natong dire mga tol, kay para siya pantay siya mga tol kay sa uban na gym mga tol, sa aqua ring marag procedure na ko sa akong pag-gym kay mama niya ang gusto ngayon ani. So, sa uban nga mga professional nga mag-gym mga tol, dili gid nila ni isabay aning duha. Kay medyo murag lain siya. So ako isabay na ko tanan sa akong lawas. Kay mura man medyo gamay ra may mga gamit na ako. So mo na sige simulan na nato. Sugdan na nato. Sige. Mo na siya
Pangkaduhanan ako ni mga tol, nag-asa ni pangkaduhan. So, 20 na po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and then 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, So, sa mga tol, 20, last na butang mga 30 seconds, sugo na po tag isa. Ta. So, kato siya mga tol, nakarelax naman tag mga 30 seconds. So, monot siya, pero dili pa wala pa dito na human. So, inatara siya mga tol, balik lang na procedure kay para maigo ay kanang pagkuan ninyo nga maigo gyud ninyo ang muscle nga rang hawoy nindot nga na siya mga tol. O para na po dili mga tol kay naka-warm up naman ta para second na pod dili na pod. Sige. Asa mga tol? 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 So 10 seconds ako mga tol kay para mapalain sa pikas. Hawoy siya mga tol pero kakayanin kay para sa gusto nga maabot nga lawas mga tol. Para pod na exercise ang lawas. Kay para healthy, para dili madali-dali nga matakdan og sakit mga tol. So pila na to aron? Paano ron? 6 7 8 9 10. So, simulan na po dato isa. 1 2 3 4 5 lisod naman tol. So, 20 siya mga tol. O siya, balik-balik lang siya mga tol. Kaya para kung maigo diri, haway kayo. So, mga na siya. Padayan lang kaya po na. So, ayaw ginyo, mo rin i-advise sa inyo mga tol. Sa pinakauna, ninyo pag-exercise, ayaw gid na siya bigla So, ang inyong kaon sa una. Nga ko siya mga tol, pinakauna nga nag-exercise ko. Medyo na ako ang mga gipang count na ko mga tol na sa 10. 10th every step by step by step noon. Step nako sa akong pag-exercise 10 ka count. So mga tulo ka adlaw na siya mga tol buntag o gabi kung mag-exercise mga tol. Sa pagmata mag-jogging sa anang usay maliit ko daily di ko maka-exercise para mag-vlog ko dili ko maka-exercise. So duwe-duwe na. So, padayon ta mga tol. So, padayon na po din ta sa ato ang kuha na day, sa atong exercise. Relax naman tayo, murag 30 murag 40 seconds na. So, sa oras na ron, mga alas 7, so, dagay na yan. Una na siya mga tol. Ilaga. 2020. So, 1, 2, 4 5 6 na 7 8 ay namalima ko mga tol wala siya mga tol nakalimutan ko sa ihap gago so muna siya 9 10 11 12 13 14
So, mano siya mga tol, mag-relax sa punta. Relax ata. Relax na tag mga 30 seconds. Relax. So, naka-relax na tag mga 30 seconds. So, back po ta. Exercise. Wala ko kabalo kung saan yung exercise. Basta nakita lang ako sa FB or sa mga nag-gym mga tol. Yan na siya, pero kontrolon na ako kaya para di siya magbungkay. Wala man tayong mga gamit. So, mga na siya mga tol. Mga tol. Ago ay mga tol ay. So 15 na siya mga tol. Dirito masakit mga tol kanino. Di kani siya na part. Di siya mga tol kanino part to. Ano siya masakit mas siya may mga tol. So relax na punta. Gamay pa manawas sa mga tol. Tara niyo punta. So relax. So 30. So relax og 30 seconds. Try na po. Gigi. Relax. Tapos, ibalik na po ito na itong procedure nga katong exercise gain na. Okay, dagan may gawa ito siya mga ito. Dagan yung marag ng apektuhan sa akong muscle. Dagan siya mag-grow. Gisingot na ko mga tol. Na mga tol, wala pa tayo medyo, wala pa tayo abs kay wala pa man nag sugod og wala na pa tayo nagpa-abs siya balik. So, brako pa man takbok ton. Kanina po sa mga tol, pangkatolo. 20 kung makaya. Kung hindi nyo makaya, 15 na lang. So, muna siya mga tol. Oh. 3 4 So 20 siya mga tol. Ligot ako. Relax na po tag mga 20 seconds para sulod na po na procedure nga exercise. Woo! O kani po siya mga tol. Dapat po siya kung mag-gym ka, kung mainom ka og tubig mga tol, medyo gamay ra kay siya kay kung daghanon na to, kapuyon matag mayo tapos ang ingon nila may nadoy marag hangakon og mayo tapos dili daw ka maka asa lagi daw sa imong magipangbuhat kung dili ka makapadayon. So na gamay ra nga tubig, so katunga pag siya mga tol, katunga ra tong imnon. Ang uban dili na to imnon na. Na medyo nako gamay rin ako maro to siya mga tol. Ngayon akon lagi ta. Oh. Padayon ta mga tol. Padayon. Padayon ta mga tol. Nagihangag na ta, gisingot na ta. Sa itong herba na ako. Mukha ng herba na ako mga tol. Itaon ng patong ako. Padayon ta. Ni-chat na nga po ang mga tol. Plus lobat na ko. Pero padayon niya punta, balag lobat. Di na-on na yung dita. Sorry. Sada lang mga talayop sa nung dita. So, mga siya mga tol. Okay, kanina po. Kaya ang padako na to dire mga tol. Ang kanina itong padakoon. So, diri. Wala pa ta diri mga tol, kaning diri. Medyo tanan pa lang sa YouTube. So, ang diri mga tol, exercise ta. Padayon na to tinitanan. Tanan exercise. So, padayon na to. Kani, ka-abs. Padayon na to. Sige. Padayon na ta. Okay, dagan ako istorya. Yeah. Ano siya mga tol? I-andam na to ni. Okay. 1 2 3 4 Isa mga tol 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
Hindi na siya kay maana siya mga tol, kay sakit na kayo. Medyo hawoy, dili sakit, hawoy. Hawoy siya mga tol. Kaya ang sakit, lain mga sakit, kaya medyo madamage mo na imong cord. Hawoy rin hawoy, kaya parang hindi ko nga maigo. Igo siya, igo. Shhh, ano ba? 10 seconds. Balik na ba yun? So, relax. Wala na akong kaihap. So, basig 10 seconds na to. Padayin na po da. Saan ako kamot? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 So, 20 siya mga tol. Mag siya 20 para to siya dire. Dire. Siya mga tol 20. So, pag umana to mga tol, mag-push up na punta kay para lain na pa siya procedure na medyo balik-balik ko siya, balik-balik. Eh, maura man ang akong maununan ngayon na exercise para may gulo siya dire. Balik-balik ko siya mga tol. Sige, exercise push up na punta. Tara. So, karon na mga tol, mag-push up na punta. So, pangkaduhan na push up na to. Pangkaduhan na push up mga tol. Kung dili na makaya mga tol, dili na to pugson. Pero marami na na to, marami pa sa procedure. So ang atong kuan mga tol. So 20 unto kay na. So karon masig mo ubos. Abot lang 15. Kung makaya 20 sa mga tol. Tara. Okay, sugdan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 last 20 oh bali siya mga tol 20 push up so giyangan ka ta pasensya kay mga tol kung ngit-ngit ang akong pag-video kay ngit-ngit mong balay so giyangan ka ta no so padayon niya punta mamaingon nila no pain no gain mahal siya mga tol so 20 na po 30 seconds relax tapos padayon na po sa atong pag-exercise ito resulti mga tol salamat sa pagsubaybay sa akong mga video salamat sa tanan o patuloy ra mo sa pagsuporta so mga siya mga tol ibalik na ba nato diri ang atong gi-warm up gayud na so sa segunda na pud para diri kay para ma-exercise siya maay diri mga tol so kagainat 30 so karon 20 lang pod kay medyo walang tayo energy walang tayo stamina so pahaba tayo stamina dahil so 20 kung makaya 25 okay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 20 21 So 25 rin siya makaya mga tol. Hindi na siya makaya 30. So 25 ra. Sige. Padayon na po ta sa relax po ta mga 30 seconds. Padayon na po din ta. Sige. So mo dito siya mga tol. Naka-relax na tag mga 30 seconds. So ang atong bakaw na po duman na ay kanang medyo pa-relax pa nato ang diri nato. So ang diri na pod ang atong tail na pod para balance. Ang atong bagtak lang po yung atong padakoon ug kanang atong paa. Mga tol. Butang kani. Butang na to sa atong kabaga mga tol na. Medyo yana na to. Tapos straight body mga tol dapat dili siya may ano sa mga tol. Ready? 20 mga tol na. 1 now 1 2 now 3 4 5 6
Good. Good. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. Oh, mga to sa mga tol. 20. Ang masakit ato mga tol, hindi rin mga tolo. Hindi rin. Kanibanda din mga tolo. Ano siya masakit. Dili lang ito siya kanang medyo kadaon mga tol, kaya medyo mabigla. Dili na ta makabarog pagkaugma, hindi mo pa maulan ta. Oh. Ano siya mga tol, 20. So, relax. Relax na tag mga Hi ma. Kaya na daw siya, malapay na siya. Sige mga tol. So relax 20 seconds. 30 seconds. Padayon ta. Sige. So mo siya mga tol, naka-relax na ta. So padayon na ta ang atong padako na po dire, ang chest na pod mga tol. So ang chest na pod, mag-alsa taning duha ka barbell, 2 barbells. So magigda ta dire, more na to ang kuan na to. Ihagapin na nako para di siya sakit. So magsugo na ta, 20 mga tol, 20. Count 20. Ano siya mga tol? Ano nga? Mga tol, ano? 1 2 3 4 ayan 6 8 9 10 11 So, mo siya mga tol, 20. So, mag-relax na po tag mga 30 seconds. So, padayon ta. Mo siya. So, mo siya mga tol. So, nahuman na ta atong isa ka barbell, magagmay. So, kanina pong dago mga tol. Dako. Mag-exercise ta mga tol. So, mo siya mga tol. Sige. So, 20 na po siya mga tol, 20. Larga. Be, isa, paso sa itong kamot na ito, be, ana. Dari. So, be, ana. Isa. Yeah. Ano siya mga tol, Okay. Delikado na siya mga tol kung dapat naging may kauban. Sige man tol, 20. Okay. So, mo to siya mga tol, 20. Uwi na kayo ang kamot. So, mo to siya mga tol, 20. 20 ani. So, relax na po ta. Kaya para sa last na to mga tol. Kaya medyo lapas na to sa ato ang 1 hour nga estimate na tong mag-gym ta, mag-oras sa oras. Mag-gym ta sa isa ka oras mga tol. Marami sobra na ta. So, pinakalas na to mga tol. Okay. Basig, madami sinunod na tong lawas. Subas, sobraan na to. Tingnan mga tol. Mga dito siya mga tol, natapos na nato nga tong isa ka oras nga pag gym na to, pero nasubraan siya gamay. Sobraan siya mga 10 minutes. So 1 hour and 10 minutes to siya mga tol. So mga siya mga tol, more to siya. Salamat sa pagtanaw din sa akong video. Suporta gyud maayo mga tol. Og salamat sa pagsubaybay sa akong mga video. Og padayon ra na nato mga tol. Pursige lang gid ta kay para mag-abot nato kung say gusto nato. Og siya mga tol, medyo nihamis ang og pakita na po to akong kuan mga tol. Kung bago ay pa man makakita sa akong video, pakita na po do ninyo nga ako ang skincare nga vlog na ako nga. Inaning resulta mga tol na. Medyo wala ka na siya filter pero hamis kasi mga tol. Diba sinaw lang. Og salamat tayo mga tol. Og mort siya og paki shoutout ita. Kay naay tao nga sige og ingon sa ako nga nganong malimtan daw nako siya sa akong mga video na mosulti daw ko pero malimtan daw sa video. So nara shoutout nga pala kang Francis Malyare and kang Grundy Buki and kang Daryl
Trillo o kang Forman Belmonte o kang Dave nga Belmonte o Joshua Belmonte o sa kang Roy Belmonte o sa uban pa diha o kang Mayor Christine Banlat kang Jonas Banlat o sa kang Kanday kang Ryan Banlat kung nitanaw ka na o kang Frido Banlat call. Salamat sa suporta. O paki-share lang po sa akong video kung nagustuhan ninyo, kung nakakuha mo og mga experience, mga aral diri or sa ba. Ang ako aging diri sa pag-exercise nako, ang akong gusto gid nga ipahayag sa inyo ha o ihatag sa inyo nga lesson nga dapat kita magpursige. Dapat kita nga magpursige kay para maabot nato kung unsa atong gusto maabot. Tapos mo ginaingon po nila nga no pain no game. So mo po siya. So kung ako po to, ang ako pong isulti sa inyo ha, kung walay kasakit, wala gig kayo ikalipay na madama nimo. Kung dagay kasakit, paabuta. Kay pag abot sana sa panahon nga kumulipas na lang pasakit sa imo ha, naginay kalipay nga moabot. O marto siya mga tol. Shoutout. O marto siya. Daghan naman tayo na shoutout. Tapos kung magpa-shoutout mo, paki-kuan lang, paki-tanaw lang sa video, tapos paki-comment lang po kay para ma-notice mo. And marto siya mga tol. Salamat. And marto siya. Thank you for watching and paki-click ang notification bell mga tol kay para updated din kayo sa mga video ko. Tapos paki-subscribe lang po. Salamat. Bye-bye mga tol. See you to the next video. Next episode ng akong video mga tol. Salamat. Boom!